Exodus chapter 3 verse 7. Magbasa ta ngadto sa verse 11. Kung naa na, say amen. Tanan manindog palihog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Exodus 33 and verse number 7. English una, Bisaya kaduha. And Moses took the tabernacle and pitched it without the camp, afar off from the camp. That's important right there. You may retrieve it. Something you will retrieve. Mokuha balik. Let me read that again. And Moses took the tabernacle and pitched it without the camp, afar off from the camp, and called it the tabernacle of the congregation. It came to pass that every one which sought the Lord went out unto the tabernacle of the congregation, which was without the camp. You know what? I'm not going to read verse 8 to 11 because verse 7 is my main verse. We might read a little bit later, but I'm going to go straight to verse 7 sa Bisaya. Ug si Moses mikuha sa tabernakulo ug mipabarog niini gawas sa kampo, halayo gikan sa kampo. Ug mitawag niini nga tabernakulo sa katiguman. Ug kini nahitabo nga ang matag usa nga nangita sa Ginoo migawas ngadto sa tabernakulo sa katiguman nga diha sa gawas sa kampo. The title of my message tonight is, I actually had two titles. My first one was really simple and confusing, just two words, "I wonder." Then I decided to change it to "Seeking God's Hand, but Not His Face." Nagapangita sa kamot sa Diyos pero dili sa iyang nawong. Magampo na ta. Dayon kamo maglingkod. And Father, would you please bless the message tonight, Lord? Pray, God, you give me a clear mind. I pray, Lord, you keep my blood sugars level. I pray, Father, that you'd fill me with your Spirit as I deliver the message you gave me. God, this truth is heavy on my heart tonight. God, I'm burdened for our people to seek you, to know you. Not just your hand of blessing, but to know the joy of seeing your face and seeing that you're pleased with us and being close to you. God, would you help us, Father, to seek your face? God, would you bless the message? Would you fill me with your power as I deliver it? Please, God, strengthen me, I pray. Please, Lord, show up tonight. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede kamo maglingkod. The story we just read came from a very sad time in the history of the nation of Israel. Pipila ka bulan milabay, pipila ka bulan ra, ang Diyos nagdala sa tibok nasod sa Israel gawas sa magpagawas sa yuta sa Ehipto. All the people of Israel had seen God's hand of power. Silang tanan mga saksi. Silang tanan nakakita sa gamhanan nga kamot sa ilang Diyos. Silang tanan nakakita sa, we say in English, the 10 plagues, ang napulo ka hampak sa Diyos, batok sa nasod sa Egypt. Silang tanan nakakita nga naabri ang Red Sea. Silang tanan naglakaw diya sa yuta nga uga na at the bottom of the Red Sea. They all walked across. Silang tanan nagturn og nagbantay sa diya si Moses nag-raise siyang rod pag-usab and the water came back na bundak, ay sort bundak na bundak na gayud ang tubig pag-usab and killed everyone in Pharaoh's army. Silang tanan, and the Bible says very clearly, they saw the Egyptians on the beach. When the water came back, the dead bodies floated over and laid on the beach. They saw it. Silang tanan. They all saw God's power. There in the wilderness, they saw the power of God in a different way. Didto sa kamingawan, nakakita sila sa gahom sa Diyos sa paggiya ug pagatiman sa ilang mga panginahanglan. Silang tanan, are you watching? Listen now. Silang tanan nakakita sa haligi sa panganod. Silang tanan nakakita sa haligi sa kalayo sa gabii. They all saw it. They all followed it. Silang tanan. They all saw God miraculously provide food. Silang tanan nakakita sa quail in the evening, ang mga quail, ang klase sa langgam nga mayo nga makaon. The quail God brought by the thousands. We're talking at least 2 million people. Kay naay 600,000 soldiers. Kung matag soldier naay asawa og duha ka anak, that's 2.4 million people nigawas sa Ehipto. And when we read the Bible, most of those family had a lot more than two kids. We're talking a minimum of 2 to 3 million people. Basin ang uban wala pa naminyo, I understand that. But probably no less than 2 million, maybe 3 million people ang nigawas sa Ehipto. And they all saw it. Silang tanan nakakita sa haligi nga nagagiyat nila. Silang tanan nakakita ang mga quails niabot para sa ilang kagutom. Silang tanan nakakita ang manna shortly bago pa sila nigawas gikan sa Egypt. And the manna began to fall. The Bible calls it in the book of Psalms, angels' food. Bread from heaven. Og ilang gitawag kana nga manna, because the word manna in Hebrew means unsa man na. That's what manna means. So every day sila migawas og nagtigom og unsa man na aron makaon unsa man na. That was what they ate. That's what it meant. In spite of their lack of faith, bisan nakulangan sila og pagtuo, bisan kanunay sila nagreklamo, ang Diyos nagpadayon nga naghimo sa milagro, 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 sunod, sunod, nga aron magatiman kanila diha sa kamingawan. They all saw Moses strike the rock. Ug silang tanan nakakita ang tubig nga nag, I forgot the word we said earlier, Gillette. Let me, I wrote it, buswak. Kinsa kabalo buswak? Nakakita silang tubig nagbuswak. I mean, if there's 2 million people, it's not a, dili ang sama sa gripo. We're talking about a river. Kay naay suba, nagikan sa mala nga bato. And they all saw it. They all drank the water. They all ate the manna. They all ate the quail. Wala sila nagkaon sa isda. Wala, wala. I'm saying tonight, watch now, they didn't just hear about God's power, they saw it. Wala sila nakadungog lang, sila nakakita sa gahom sa Diyos. Ilang kaugalingong mga mata. And it continued day after day. Not only had they seen God's power against their enemies, not only had they seen God's power to guide and take care of their needs, they had been the witnesses, the only people in the history of the world to ever hear God's voice with their physical ears. Sila ang mga saksi. Sa diha ang Diyos na nanaog gikan sa langit. They couldn't see God, but He came down in a cloud of darkness on Mount Sinai and spoke the Ten Commandments. And they said like a loud trumpet. They couldn't really describe His voice. Dili makapasabot sa klase, sa tingog, sa Diyos. But He spoke the Ten Commandments and they heard it. This is the people we're talking about. No group of people in the world ever saw more miracles than these people. Walay laing grupo sa tao. Bisan diha sa panahon ni Kristo. Yes, Jesus did many miracles, but not everybody saw them. Here in Exodus, everybody saw everything. But then something terrible happened. Luoy kayo ang sunod na hitabo. Human nga ang Diyos nagpasabot nila sa Ten Commandments gikan sa langit, siya nagtawag ni Moses, the man of God, ngadto sa babaw sa bukid, sa Mount Sinai. And he was there on the mountain for 40 days and 40 nights. You know how Pastor Mike talks about waiting on God and praying long enough to connect? Do you know how long Moses waited for God to speak? 7 days. He waited 6 days, and on the 7th day, God said, "Okay, I'm ready. Let's talk, Moses." You talk about waiting on God. We pray 3 minutes, and if we don't feel a connection, we stop and go back to Facebook. Nagsulay ko sa pagampo, pero ang Diyos wala nagtubag. 7 days. There was a reason the Bible says God spoke to Moses mouth to mouth like a man speaks to his friend, meaning face to face. Samtang si Moses naa didto sa babaw, samtang wala siya didto aron magbantay ug mag-lead sa katawhan, ang katawhan didto sa ubos nag-backslide ug nagbalik sa tanan nilang daan naandan sa idolatry, pagsimba og Diyos-Diyos. Everything wicked they learned in Egypt, they went back to it while Moses was on the top of the mountain. Watch now, after everything we just talked about, human sa tanan atong gihisgot na, all the miracles, in less than 40 days. Less than, you listen to me now, less than 40 days. Sila, ang mga tao, nagduol ni Aaron. Si Aaron ang magulang. Si Moses ang manghod. When Moses was 40, Aaron was 43. Sila nagduol ni Aaron and they said, "Up! Make us gods. Get up! Make a God for us." I would just like to suggest, if you can make it, it's not God. In fact, I'd like to take a step further. If you can make it, it can't help you get closer to God. Up! Make us gods! You can't even make something that represents God. Let's read what they said. Go with me to Exodus 32, verse 1. We start in chapter 33, so we're getting to the background of that story. Exodus 32, verse 1. Si Moses naa gyapon didto sa babaw. Exodus 32, verse 1. Kung naa na, say amen. And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron and said unto him, "Up, make us gods, which shall go before us. For as for this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we wot not what is become of him." Ug sa diha nga ang katawhan nakakita nga si Moses nalangan sa paglugsong gikan sa bukid, ang katawhan mitigom sa ilang mga kaugalingon pagtingog ngadto ni Aaron ug miingon ngadto kaniya, "Tindog, himoi kami og mga Dios nga muuna kanato, kay mahitungod nining Moses, ang tao nga midala kanato pagawas sa yuta sa Ehipto, kita wala masayod unsay nahitabo kaniya." Listen to me now. Here's the point right here. This is not the main message, but I'm going to take a few minutes and talk about it. It took less than 40 days of separation from the man of God for all of them to completely backslide and go back to their former habits. Let me say, number one, any habit you've ever had, you could go back to it. Bisan unsay mong daan habit, dakong chance nga ikaw makabalik diya sa panahon sa kaluyahon. And notice when it happened. When the man of God was not with them. Now listen to me very carefully. After all they saw God do, human sa tanan nga ilang nakit-an nga gibuhat sa Dios, they witnessed it themselves. Watch. They still needed a man of God to lead them in the right path. You listen to me, di gyud ka motubo ngadto sa situation nga dili na ka kinahanglan sa man of God. You will always need a man of God in your life. That is God's method. It is God's way. And watch, Aaron was not the man they needed. Aaron was not Moses. Si Aaron naluya. Wala siya'y tinigdogan. Can I say that? Wala siya'y tinigdogan. He had no conviction. He was weak. He was afraid of the people. Aaron was more interested in giving the people what they wanted than he was in giving them what they needed. Be careful of the Aarons. You listen to me. Ang pinakamayong Kristohanon sa kalibutan, mahimong luya kung mabulag siya gikan sa lig-on nga man of God. I don't care. The best Christian in the world will be weak when he's separated from a man of God. I'm not trying to make myself special. I'm just saying that's God's way. That's God's way. What is the number one animal to which God compares his people? Unsa ang pinaka-common nga hayop ang Diyos nagkumpara sa iyang katawhan ngadto sa mga karnero? Kay ngano man? Kay ang karnero. Are you listening? I don't even want to know what some of you answered. I didn't hear it. Mga hippopotamuses. Nope, it's not that. Watch me now. Sheep need a flock, and sheep need a shepherd. And the church is a flock, and the pastor is the shepherd under Jesus Christ. Always under Jesus Christ. He's the head shepherd and the under shepherd. But God has decided that his people should work as a part of a flock. Sheep need a shepherd or they will wander. Are you listening? Ang karnero nga walay shepherd, molaag, di ba? Mahisalaag? Mahisalaag. You listen to me now. You do not need a pastor who tells you what you want to hear and gives you what you want. That is not a wise shepherd. Dili ka kinahanglan sa pastor nga musulti nimo kung unsay mong ganahan madunggan o muhatag nimo sa imong gitinguha. You need a pastor who gives you exactly what God says you need. And I know just how the devil works. He tells a weak Christian, siya maghonghong diya sa dulungan sa usa ka maluyahon nga Kristohanon, "Your pastor's just too strict. So, sobra ka strikto imong pastor. Kinahanglan ka mangita sa pastor nga mas dali makasabot nimo." Can I say it that way? He understands you more easily. You need a pastor who understands you. And you start to think, "Yeah, pwede ko mangita sa lain church. I mean, basta lang magwali sila sa mayong balita sa kaluwasan pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa buhat. Basta lang sakto sila kabahin sa kaluwasan. Okay naman ko. I can go to a church where I'm more comfortable, mas comfortable. Ang pastor dali kanunay maghagit na ko mo, lagad sa Diyos, mag-surrender sa tanan. Mas sayo na akong kinabuhi. I'll be okay. I'll find a church that believes the gospel like we do, and it'll be fine." Not if the pastor is an Aaron. Sabtan ninyo kanang expression? Dili ka mag-okay na kung ang pastor sama sa batasan ni Aaron. Maluyahon, mahadlokon. And here's the thing. Aaron was still speaking spiritual words. He made an idol. And listen to it. Look at it. You got your Bibles. Go to 32 verse 5. Tanawang verse 32 verse 5. Kung naa na, say amen. And when Aaron saw it, like he just made it, or maybe he told someone to make it. And when Aaron saw it, he built an altar before it. And Aaron made proclamation and said, "Tomorrow is a feast to the Lord." Capital L, capital O, capital R, capital D. That's Jehovah. Ug sa diha nga si Aaron nakakita niini, siya mitukod og usa ka halaran atubangan niini, ug si Aaron mihimo og pagmantala ug miingon, "Ugma maoy usa ka pista ngadto sa Ginoo, Jehovah." Aaron used the same words as Moses, but he led the people into idolatry. Be careful who you listen to. Not everybody who stands behind a pulpit is a real man of God. And I'll tell you a real good warning sign. If he never makes you uncomfortable, he's not of God. Because God is holy. And we're not. So kung dili gayud moabot ang panahon nga maigo ka sa mensahe, wala ka nakakaplag sa tinuod man of God. Because men of God are supposed to be closer to God than you are, so they make you uncomfortable, so you will come closer to God. That's God's plan. I don't care how good of a Christian you are today. Kung mopil ka sa church nga naay maluyahong nga pastor, and by the way, I don't care what the name on the sign is. I don't care if it's Assembly, Alliance, Born Again, or Baptist. Kung maluyahon ang pastor, ikaw pod mahimong maluyahon. Kung kalibutanhon ang pastor, ikaw pod mahimong kalibutanhon. Kung pastor dili maglakaw sud sa Diyos, ikaw pod dili maglakaw sud sa Diyos. You will not grow past the pastor of your church. If you want to stay right with God, you need a pastor who walks with God and knows God's voice. Now, I'll be real frank. I know my weaknesses. And most of you know my weaknesses too. Ako'y daghang kaluyahon. Pero, nakaila ko sa tingog sa Diyos. And when you need a message, He gives it to me. You need a man of God who fights against sin in his own life and in the lives of his members. And let me just go ahead and add this. Not every Baptist pastor is a strong pastor. But you will have a very hard time finding a strong pastor who's not a Baptist. Niining panahon na sa 2024, halos tanan lain relihiyon nagdawat na sa paagi ni Aaron, give the people what they want. Check the churches out, you'll find it's true. People like drums, so they have drums. People like dancing, so they have dancing. People like short sermons that don't offend anybody, so that's what they preach. In less than 40 days, sulod sa 40 days, ang katawhan nag-backslide ug nagbalik sa tanan nilang daan na andan. Nagsimba og Diyos-Diyos, naghudyaka og nagsayaw nga hubo. Because the Bible says, for Aaron had made them naked. Now, I don't know if that means completely naked or just immodest like we see at a disco. Because in the Bible, nakedness is anything above the knee and between the shoulder and the knee. So I don't know for sure saying they're completely naked or just immodest. Nagpakita sa ilang legs or lain-lain bahin. Wa ko sure, but just the same. You ever notice as soon as somebody backslides, mag-change sila sa ilang pamisti? Diretso. Diretso. You need a man of God. You need a pastor. Sa diya, si Moses, nibalik gikan sa bukid. He got so angry. He took those tablets of stone. God wrote them. He took those. Nag, can I use the word bundak for that? Nagbundak siya sa mga tables of stone. And one detail we often miss, he called the Levites, said, "Get your sword and go kill people." You ever notice that detail? Huh, did you read that in the editing? Yeah. The leader boy and Mom Far are helping me with editing for the eSword updates, for the eSword files, so that we're in Exodus right now. See, Joseph, see Moses, nagtawag sa Levi, said, "Get your sword and go out there and kill people." 3,000 men died that day. 3,000. Then Moses took the golden calf, and the Bible says he ground it. Is that galing? Nagaling siya sa calf. And the Bible says he strawed it on the water. The word straw is like nagkalat. He strawed it on the water and he made the people drink it. It was a very, very bad day in the nation of Israel. Listen to me. Never trust your heart. You can backslide faster than you think you can. Mas dali ta mag-backslide kaysa gidahom nato. That's why sometimes pastors shock the whole world. Because they start backsliding in secret. Mag-stop sa pagbasa Biblia, mag-stop sa pagampo. Maybe they start playing with sin a little bit, and all of a sudden, boom, dako gyud sa, oh, unsa na ito mo? I'll tell you what happened. You can backslide much faster than you think. It doesn't take years. It takes days or at the most weeks. You can be right with God today and be backslidden like the devil next week. And for most of us, really, it could be tomorrow. It was a bad day, a bad time. Tungod sa kaluyahon diya sa pagpangulo ni Aaron, halos ang tibok nasod na nag-backslide. Naipipila wala, pero ang kadaghanan nag-backslide gayud. And what happens when we backslide? Just like in our lives, they backslid, so what's the result? Ang ilang kasing-kasing nabugnaw ug nagahi. Just 40 days before, they were standing up saying, "Whatever God says, we will do. Bisan unsay isugo sa Diyos, kana atong buhaton." And now they are backslidden and cold and full of lust and wicked desires. Ang ilang sala nagkawa sa ilang kalipay, nagkawa sa ilang tinguha sa pagpangalagad sa Ginoo. Have you ever noticed when you sin, you lose your desire to serve God? It doesn't have to be a big sin, it can be little. It can be a 3-minute video on Facebook, a 2-minute video on YouTube. Be careful of the shorts. Oh, it looks funny. They lost their joy. They were backslidden and cold. Nabugnaw gayud ang kasing-kasing. Now watch. And it's something needs to be pointed out right here I've never thought of until today. All the time, when Moses was on the mountain, the manna was still falling every day. What is fall? What does the rain do? Is that hulog? What is rain? Rain falls. Is that hulog? Tagak? Ang ulan matagak? Matag adlaw. Ang manna natagak gihapon. Ang adlaw nga sila nagtindog, nagsulti, "Aaron, barog na! Himo, himo, well, himo, himui, no. Himoi kami. Og mga Diyos, Diyos." That morning, they went out and collected the bread that God gave them. Sa sunod buntag, sa diha sila ni Mata, the Bible says they got up early for their feast, their pagan feast. Sayo sila mi buntag. Now, I don't know for sure if they went to collect, but I know it fell because the Bible says it fell every day except the Sabbath for 40 years. So ang adlaw nga sila nagsalikway sa Diyos, siya nagpanalangin nila gihapon pinaagi sa bread gikan sa langit. You listen to me. There is a great danger in constant blessings from God. Blessings can harden our hearts. Maanad ta sa panalangin og dili na mapasalamaton. And what God gives us for good actually hardens us because our nature is so corrupt. Don't ever think your flesh is good. Your flesh is evil. Ang imong unod, usa ka tigbudhi. Your flesh will betray God and you tomorrow. Ang adlaw nga sila ni barog sayo aron magsimba og larawan, aron magsayaw nga hubo, kana nga adlaw ang mana nataga gyapon gikan sa Dios. Great is thy faithfulness. Katingalahan ang kadali nga kita maanad sa mga panalangin sa Ginoo. Kini nga dakong pag dakong hagbong kahagbong hagbong kay kapakyasan, habag kapakyasan. Kining dakong fall ngadto sa sala nahitabo diha sa panahon sa dakong panalangin matag adlaw. Samtang ang man of God pinakaduo sa Diyos dito sa babaw. And in the midst of all those blessings, they became hardened and went back into the wickedest sin you can imagine. Siyempre, nasuko gayud ang Ginoo. He was so angry that he told Moses, "Di ko mo, dili na ko mokuyog ninyo ngadto sa promised land. Ako mo padala sa akong anghel, siya mag-lead ninyo, siya mohatag ninyo sa kadaugan, pero ako mismo dili mo kuyog kay basin ako mo patay gyud kaninyo." Kahig-ulo gyud. Actually, the word he used is stiff neck, but I can't remember what the word. Tig-a. I think there was a tig-a. Tig-a og liog. He said, "I'm not going with you kay giluod ko sa inyong batasan." And then Moses did something very unusual. Hangtod niya nga panahon, ang Diyos sa sinugdanan nagpasabot kabahin sa tabernakulo. Oh, wait a minute. I just realized something. This is the first setup of the tabernacle. Si Moses naggikan sa bukid. Didto 40 days, gihatagan siya sa instructions. In the future, it hadn't happened yet. I just put that together. When Moses came down, he gave the instructions and they started building the tabernacle. In the future, the tabernacle would always be in the middle of the camp. Kanang sugo sa Ginoo, ang tabernacle tunga gyud. Dayon ang mga Levites, ang gipili sa Diyos sa ang mga pari nagikan sa Levites o ang mga Levites nagtabang sa mga pari, sila ang nagpuyo to, what's the word, palibot sa tabernakulo, and then three tribes on each side. That was the way God set up the camp. So the idea was God is in the midst. And many times God used that expression, "Ako na didto sa taliwala, sa tunga-tunga." But when Moses set up the tabernacle, the place where God's presence would be, God would come down and rest between the cherubims on the mercy seat. His presence. Sa diha si Moses ba una nagtukor, nagpatukod sa tabernakulo. The Bible says he set it up outside the camp sa halayo. Wala sa tunga-tunga. Because God was saying, "Giluod gayud ko sa inyong sala, di kaya na ako." He set the tabernacle up outside. Why? The people were backslidden. Their hearts were cold and hard. They weren't interested in the things of God. You listen to me? You will never find a young person who goes to school and does dance practices who comes to church with a warm heart. Kung kamong mga batanon moapil sa pagsayaw sa eskwela, kung mobot mo sa church sa Domingo, bugnaw gayud sa imong kasing-kasing. I mean, ang imong kasing-kasing. Moses sets the tabernacle up far away from the camp. Let's read it. Exodus 33, verse 7. Exodus 33, verse 7. Exodus 33, verse 7. Kunana, say amen. And Moses took the tabernacle and pitched it without the camp, afar off from the camp, not even close, dili duol, halayo, and called it the tabernacle of the congregation. And it came to pass that every one which sought the Lord went out unto the tabernacle of the congregation, which was without the camp. Ug si Moses mikuha sa tabernakulo ug mipabarog niini gawas sa kampo, halayo gikan sa kampo, ug mitawag niini nga tabernakulo sa katiguman. Ug kini nahitabo nga ang matag usa nga nangita sa Ginoo migawas ngadto sa tabernakulo sa katiguman nga diha sa gawas sa kampo. Kaniyang, I think hapon, nagbasa ko nini na chapter 33. I read some in the morning, but I think it was the afternoon when I read 33. Sa diha mibasa ko niini nga verse kaniya, kana nga last sentence nagkupot na gyud sa akong kasing-kasing. Samtang naghuno-huno ko kabahin sa atong church diri, kabahin sa akong mga membro diri. Everyone which sought the Lord went out under the tabernacle of the congregation, which was without the camp. Ang matag usa nga nangita sa Ginoo migawas ngadto sa tabernakulo sa katiguman nga diha sa gawas sa kampo. Napay pipila ka tawo diha sa kampo nga, English, they still had a heart for God. I don't know how to say that in Visayan. I don't think it's na sila kasing-kasing na lang sa Ginoo. I don't feel like that's the same feeling. They had a heart for God, meaning ang ilang kasing-kasing nagtingwa sa Ginoo gihapon. There are some people in the camp. Not everybody's heart was cold. Are you listening to me, young people? Dili ang kasing-kasing sa tanan nabugnaw nagahi. Naa pay pipila nga nagtingwa nga mag kaila magsuod gayud sa Ginoo. Naa pay pipila nga ganahan mangita sa nawong sa Diyos. There were just a few who truly wanted God. Not just what God could give them, but God Himself. Wala sila nagtingwa sa, I don't know how to say that. Nagtingwa niya nga ikahatag kanila sa Diyos. Can I say it that way? Can I twist it? Ganahan sila sa relasyon sa Diyos. Just a few who wanted God Himself. And I fear that that is still the case in our world today. And maybe even in our church. Kitang tanan nagtingwa sa mga panalangin sa Ginoo. Pero kung makit-an gayud ang tibok kamatuoran, pipila gayud nga ganahan sa Diyos mismo. Nga naman pipila lang nagbiya gikan sa kampo, naglakaw diha sa kaini ngadto sa tabernakulo? Why was there only a few that went? Because the people back in the camp, they didn't really feel the need. Watch me now. The manna was still falling every day. Sulod sa kampo, nagyapon ang mga panginahanglan. I said, no, that doesn't sound right. Their needs were being met. It sounds like they still had a need in the camp. No, ang ilang mga panginahanglan, yati man gyapon sulod sa kampo. They still had God's blessing. Ang manna natagak matag adlaw. Ang tubig nag-agas gyapon gikan sa bato. Basin naglahos sa kampo, basin naglibot, but the water was there all day and all night. And the truth is, most Christians today are just like that. Most Christians, ang kadaghanan sa mga Kristohano, nagtingwa sa panalangin sa Diyos. Pero wala sila pakikabahin sa pagkasuod kaniya. Psalm 42 verse 1, si David nagsula, "As the hart panteth after the water brooks, so panteth my soul after thee, O God. My soul thirsteth for God, for the living God. When shall I come and appear before God?" Ingon sa laking usa, meaning male deer, ingon sa laking usa nga naga nagi, I'm sorry, naga hinam-hinam sa tubig sa kasapaan. Sa ingon, nagahinam-hinam ang akong kalag kanimo, O Diyos. Ang akong kalag ginauhaw alang sa Diyos, alang sa buhi nga Diyos. Kanusa ako mo ato mo pakita atubangan sa Diyos? The sad truth is, pipila gayud ang Kristohanon nga giuhaw sa Ginoo. They are the minority, not the majority. Ang common nga Kristohanon sa kalibutan karon, mangita siya sa nawong sa Diyos diya sa panahon sa problema lang. Did I say that correctly? The average Christian only seeks God's face when he's got a problem. The rest of the week, God is lucky if he gets 3 minutes. "Morning, Lord. Bless my family, bless my wife. All right, kinahanglan ko magpaday." The average Christian only comes to God with sincerity and passion when he has a big problem. Dayon kung ayohon na ang problema, magpadayon lang siya og biyaan ang Diyos. Can I ask you a question? Is that the way you treat God? Is God an ATM machine to you? Niabot ng pantawid. Salamat. Is God spiritual pantawid for you? No relationship needed. What do I have to do to get my money? I don't think anybody here goes to the Pantawid meeting and says, "I want to get close to the leader of my meeting." Diba? We want to avoid the leader of the meeting if at all possible. Diba? So, unsay kinahanglan buhaton nako aron mag-angkon sa akong kwarta, kana gyud akong buhaton. But I fear we take that same attitude into our relationship with God. God is not your pantawid leader. God loves you. And in case you haven't figured it out, Pantawid doesn't. The government does not care about you. But God does. Kini ang pangutana nagkupot sa akong kasing-kasing ganiyang hapon sa diya nagbasa ko niini nga verse. Ang matag usa nga nangita sa Ginoo migawas ngadto sa tabernakulo sa katiguman nga diha sa gawas sa kampo. Here's the question that just jumped out and grabbed me. I had a different sermon planned. I'd already told Mom Ruth about it. Here's the question jumped out. If our church was there in the wilderness, how many of my people would go out to the tabernacle to seek God? Kung ang atong church na niya ng panahon na, pila ka ba kang mga tao gikan sa akong church? So di ganahan ko mo do sa Diyos. I'll walk across the sand through the heat. I'll make the sacrifice necessary. I'll walk across the long distance. Here in Dapitan, kung dili libre ang service, ang tao di ganahan mo simba. Maglakaw half a kilometer? Psh. Na libre, paniud to. ATM God. I don't want to sacrifice for the relationship. I just want to take. You give, I take. Is that your relationship with God? Do you love God or do you love what God gives you? I wonder, pila ka tao sa among church, unta mo biya sa kampo, mulakaw diha sa kainit, padulong sa mingaw nga tabernakulo, layo kayo. Ug dito sa tabernakulo, magluhod na akong sulti, "Ginoo, ganahan ko magduol nimo. Ginoo, di ko ganahan ay bugnaw nga kasing-kasing. I want my heart to love you." Do you ever get tired of your cold heart? I do. Do you ever say, "God, why is my heart so hard? Why is my heart so cold? Why don't I enjoy praying?" May I ask you that question? Do you enjoy praying? If not, you have a cold, hard heart. Is God just an ATM to you? Usahay mo ato mi dito sa Dapolog. Siyempre, diri sa proper sa Dapitan, mas daghang tao kaila na mo kay kanunay nami diri, pero dito sa Dapolog, mas daghang tao kabalo. Usahay mo, sulod ko sa store, kung mugawas ko, nay bata sa gawas mo kita sa akong panit. Or usahay, just Dako pod, usahay. Ug sa diha-diha nga magbaliwala siya sa tanan laing Pilipino. Pero siya ang basin na siya atbang. Ug mukita siya sa akong panit ug mag-cross diretso siya sa street. "Give me money." Now, everybody knows in this church Pastor Mike's generous. But that guy ain't getting nothing. So I always respond, "Ganahan ka mo hatag nako kwarta? Dawaton nako." Dayon mo man malibog siya, naghuna, basin nasayop ko sa English, unsa akong gisulti. Dawaton nako. I'm sorry, I'm not an ATM because I have white skin. I will help my members, and many of you have. And I've never regretted it. Og dili ko mamoy-boy nimo kabay ni ana. Nga wa ka nagsimba, ako nagtabang nimo sa una. Wa gyud ko naghimo ni ana ni bisan kinsa. And you know it's true. But when somebody sees me and thinks, "Pesos," I think, "Nope. I am not an ATM machine." Taas ang ilong. I push the button, money comes out. Not this nose. I'm asking you today, do you thirst for God or do you thirst for money? Do you value God or do you value what He can give you? Ang Diyos, usa ka tawo lang na pahimuslan nimo aron magpadayon diha sa imong plano sa kinabuhi. Pagkaluoy. Si Paul nagingon sa Philippians 3:10 that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being made conformable unto his death. Aron ako makaila kaniya ug sa gahom sa iyang pagkabanhaw ug sa pakigambi sa iyang mga pagantos, ingon nga gipahisama ngadto sa iyang kamatayon. Can I just ask, is there any desire in your heart to know God? Or are you just mad because He hasn't answered your prayer yet for the financial needs you have? Nga naman wala ka nihatag nako. And God says, "All you ever talk to me about is money. You don't even tell me you love me anymore. Ginoo, kabalo ka sa among mga kinahanglan, palihog tabangi mi ron. Naglusod mi niini, niini, niini. Oras ka, Ginoo, na-stress ko karon, palihog tabangi mi ron. Sige." Facebook gyapon. YouTube gyapon. And God says, "What about me? You used to love me. What happened?" Is there any desire? Na bisan unsay tinguha diha sa imong kasing-kasing nga magkaila gayud kaniya, magsuod. I'm talking about connect. O nagbugnaw na gahit na ang imong kasing-kasing pinaagi sa mga panalangin sa Diyos. Is that correct? Sama sa mga tao diha sa kamingawan, manad ta sa mga blessings ug malimot ta sa blesser. Manad ta sa mga panalangin ug malimot ta sa tighatag og panalangin. Can I ask you a question? Church members? Gilaay ba ka sa Thursday afternoon prayer meetings? Naa ba kay sikreto nga tinguha sa imong kasing-kasing na basin ang si Pastor Mike mag-stop na sa prayer meetings human sa camp? I hope not. Because I'm not. O kung kanay mong tinguha, wala ka kabulo sa kapugnaw sa imong kasing-kasing ngadto sa Diyos nga miluwas kanimo. We're talking about loving God! Mga oras sa cellphone, 5 minutes lang para sa Ginoo. Naunsa man ta ngadto sa atong manluluwas? Naa bay sekreto nga tinguha sa imong kasing-kasing? I hope Pastor Mike doesn't keep pushing this kneeling while we pray thing. I don't really like it. You don't like praying. Nagplano ba ka mopalit sa imong rug? O naglaom ko si Pastor Mike mag-change sa iyang hunahuna? I ain't changing. I found out when I kneel, God answers more prayers. He does. A pillow don't cost that much. Human sa message last week, si Ma'am Ruth nag-shopping sa Thursday, nagpalit sa pillow aron makaluhod. I'd love to see Thursday afternoon people bring a pillow with them because they're planning on kneeling before God. Brother Michael had his foam last week. It was an ugly pillow, but it was a pillow. I understand there's physical discomfort in kneeling. But I'll be honest, I still think the biggest discomfort is pride. We don't like kneeling because kneeling is, what's the word I'm looking for? The deep word came to mind, intrinsically. Inherently is just as bad. Inherently, meaning ang pagluhod mismo magpaubos kanimo. It is inherently humbling because you are lowering yourself before God and acknowledging that He is higher than you and you are low. Pagkabugnaw sa atong kasing-kasing, ngadto sa Diyos nga naigugma ug miluwas kanamo. Ang pinakamakaluluoy nga kamatuoran kabahin sa pagkakristohanon, mao nga ang kadaghanan sa Kristohanon makanunayong nangita sa kamot sa Dios apan di gyud mangita sa iyang nawong. Ug karong gabi nag singgit ko sa tawag. We need Christians who seek God's face. Bugnaw ba imong kasing-kasing? Just be honest with yourself. Right now, be honest with yourself. Are you dreading prayer meeting tomorrow? Kind of wishing that maybe you wouldn't have to go? Basin, basin, nakoy, sakit akong ulo, basin makauli ra ko. I'm talking about your desires. Do you know how cold your heart is? Do you know how unloved your God feels? That you don't want to know Him. I watched a video years ago and I pulled it up again today because I wanted to find it, and I found it on YouTube. Little boy, I think he was autistic maybe. His name was Jake. And he was always, you remember that video? He was always getting bullied by the other kids in school. And one day the PE teacher let Jake stand up and speak in front of the PE class. And Jake kind of talked funny. Dili klaro gayud ang iyang tanan, tanan iyang paglitok. Yes, okay. Autistic siya gamay. And he said, I feel like you don't really see me for me. And he said some other things, frankly, were kind of dumb. But the one line he said that was powerful, he said, it really makes me feel kind of sad that you don't want to know me. And I feel like that is exactly what God says to about 75 to 80% of Christians in the world today. You want this, but you don't want this. And God says, it really makes me feel kind of bad. It really makes me feel kind of sad that you don't want to know me. Nag-offer ko kanimo sa relasyon nga maglabaw sa tanan lain ug dili ka interesado. Naay Facebook, naay YouTube, naay barkada, naay higala, naay lingaw-lingaw. But you don't want me! So I ask you, if the tabernacle was out there, and it was hot, Isog gyud ang sulaw. Ikaw ba mokuyog sa pagpila? Maglahos sa desert. Magluhod sa tabernacle, magsulti, "Ginoo, ganahan ko masuod nimo." Ginoo, tabang, AJ, we're preaching, son. Ginoo, tabangi sa kapugnaw sa akong kasing-kasing. You listen to your pastor. My biggest battle is making sure my heart stays warm. The devil attacks and I get discouraged, and then there's distractions, and then there's temptation, and the devil's constantly working. The pastor's number one battle is his own heart. But I fight the battle on my knees in my office. Because when I stand up to preach, I want you to have a pastor whose heart is warm for God. So I ask tonight, what does God know about your heart? Unsay nahibaluan sa Diyos kabahin sa imong kasing-kasing? Usahay magbinuang ko sa mga babae. Musulti, "How can you be hurt by a boy who doesn't even know you like him?" Remember me making fun like that? But that's exactly how God feels. But you know He loves you. God says, "I want you." And we say, "Ah, I have more important things to do." How do you think God feels? Unwanted. He came unto His own, and His own received Him not. Pila ka panahon karon semana si Jesus nagtawag nimo ngadto sa pagampo o ikaw nagsulti, "Di ko"? Sweet hour of prayer, sweet hour of prayer that calls me from a world of care and bids me at my Father's throne make all my wants and wishes known. How's God feel about your love toward Him? Kumusta ang pagbati sa Diyos karong gabii kabahin sa imong gugma ngadto kaniya? Does He know you love Him? Have you told Him? Have you given Him your time? The girlfriend says to her boyfriend, "If you love me, why are you always, nga naman laag-laag kanunay, kung naigugma nako, nga naman wala ka dere?" That's exactly what God says. "If you love me, nga naman lag-lag! I want you to be with me." So I ask you tonight, are you seeking God's hand or seeking His face? I got good news. Once you find His face, His hand's connected. Pero daghang Kristohanon di gyud mo kita sa nawong sa Diyos. Kay interesado lang nila niini. Like the people, bagag nawong tao, ako mohatag og tract, "Way kwarta?" My answer is always the same, mas bililhon ka na kaysa kwarta. "God, when are you going to give me money?" God says, "I'm trying to give you me." Ati ko ka na niya na. Bahala. A knife in God's heart. "God, I don't want you." Every day you don't pray, you say, "God, I don't want you. Di ko ganahan nimo." Does God know you want Him? Say, "Pastor Mike, what do I do if I have a cold heart?" Come to God, ask forgiveness, and seek His face. He'll warm your heart. On every head bowed, every eye closed, tuko na mga ulo, mga mata.